Mayong adlaw niyong tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kininosa ang inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw atong idalit kaninyo ang part 3 or probably ang katapusang istorya ni Doods sa iyang kaagi nga gipadadiri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe. I'm sure daghan sad ang mga kaigsunan nato diha nga naghuwat kung kanaso na mabasa ang suwat tampo ni Doods. Sa dili pa mo padayon sa tuang istorya, giawhag ko kamo nga pag-subscribe sa tuang YouTube channel o i-click na lang sa ninyo kapil ang atuang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nato. Sa mga nangita, sa mga daan nga mga istorya nato o wala pa makabaw asa, makita na ninyo sa lain channel nato ang Katabi with Ate Gems. O in behalf ni Ate Gems, daghang salamat usab sa mga subscribers niya nga nagsuporta sa iyang channel kundi madungog sa ninyo ang mga karaan natong mga istorya. Sa katong ginamas mo pada, isend na ninyo sa papajoesuperb@gmail.com. Makita sa ninyo ang atong email ad diya sa tuang video description. Sa tanang mga kaigsoon na to nagtanaw all over the world, sa mga nakasubscribe ug sa nagpahipi lang, daghang salamat ug siguro nakabantay mo sa akong luyog kidlap-kidlap na kay pila na lang ka days sa akong pagbasa ni 20 days na lang sa dili pa ang Pasko. So Merry Christmas ninyo tanan ug mabulukon nga bagong tuig puhon 2025. So dito maglangay, aniya na ang part 3 sa istorya ni Doods. Dear Papa Joe, mayong adlaw sa tanan, labi na sa mga nakakita sa kong istorya nga part 1 and part 2 nining channel. Please allow me to use this opportunity nga i-justify na ko ang name ni Donna o ni Glenda. Pasensya na nga naglibog mo. Sa pagkakaroon usaray akong masulti nga si Donna o si Glenda usa ka taora. Or shall I say, the full name is actually Donna Glenda. So, manginaot ko nga makasabot ra mo. Anyway, kay baw ko nga mga bright ang mga followers ni mo, Papa Joe. So balik sa akong istorya. Sugdan ako ang third part sa akong story din naripat si Tara. And after 2 days, nag-email siya nako para magpahibaw nga buntis siya. First thing that came up sa akong mind was happy kay ko. Kaya syempre uyab nimo na buntis. Meaning to say, papa nako. Pero ako naunaan nga mag 3 months naman siguro mi nga wa ko makahilabot ngadto niya. And during those days, and during those times po, kay ako siya nasakpan nga na siya ka-holding hands katong Korean kuno nga si Jungkook. Si Tara mismo ang niangkon nga fling-fling ra daw niya ang maong Koreano para pasiloson ko. Doon na po'y daghan na kabalitaan ako sa iyahang dorm mates nga si Tara kuno perwing dunay muhatod nga lalaki every time malate siya sa curfew matagabi. Well, di gihapon imposible nga ako ang amahan sa gibuntis. Who knows, basin og ako gyuday. So mga Papa Joe, nanawag ko sa iyang sister sa Pilipinas kay wa pa man ko'y contact number niya. Iyang sister ang akong kaistorya. Namalihog ko nga may istorya si Tara. Dili pa daw siya kaistorya ni mo Kuya Doods kay naglain niyang lawas. Sikli magud kayo siya ni pagkaabutan niya then sige lang siya og higda. Tubag pa sa iyang sister ni Tara. Mao ba? Unya, okay naman ka si ate nimo. Ingna lang siya nga utawag ko niya ugma. Hinaot nga makistorya na siya nako. Ingon lang ko ang ate nimo nga love kay nako siya. Yes, Papa Joe, grabe nga ang gugma nga tukang Tara. Mao gini ang giingon nga nag-uros-uros. Imagine, dito na kong Korea nga dakog sweldo pero nibalhin kong Taiwan para apason lang siya. Sa tinuod lang, nagplano ko nga di na lang nako humano ng akong kontrata. Willing ko nga mubayad sa breach of contract masundan lang nako si Tara sa Pilipinas.
Nagpaabot pa ko mga pila ka adlaw sa akong pakikistorya sa phone ni Tara din nako. Gidritsa nang pangutana si Tara ug ako ba ang amahan sa iyahang gisabak. Sulti lang ko kung ako ba ng anak na imong gibuntis, Tar. Muuli ko karon dayon diha. Matod ko pa nga to niya o gitubag ko niya sa nagsunod-sunod nga pangpanghupaw. Unya, ningon siya nako nga. Ayaw lang pagdali-dali, Doods, kay basin og masayang ray mong gasto. Kay sa tinod lang di ko sure kisa amahan sa akong gibuntis. Gubot pa kay ang ulo ron eh. Sige paglain akong lawas. Ugma pa kong moto og ubigay ni. Ingon akong auntie nga may bawaan man daw sa ultrasound kung pila ka buwan ang baby sa tiyan. Kung 3 months na ni, dunay posibilidad nga ikaw. Pero og less than pagani ni, imposible na gyud nga ikaw. Kay 3 months naman ka nga wa makahilabot nako. Nakapanladok ko sa kong laway. Gikan na sa iyang baba mismo nga dunay laing lalaki gyud ay ang nakahilabot nga duniya. Was ako kasabot sa gibati sa kong kagalingon nganong sobra-sobra nga akong pagmahal nga to kang Tara. Nga bisan og harap-harapan ako niyang gibinuangan, di man jud ko makabuwag nga duniya. Pagkahuman sa mong panagistorya ni Tara na nawag na pugko sa akong family sa Cebu. Akong sister nga akong kastorya nako ug ako na po siyang gibalitaan nga muuli ay na akong Pilipinas para kang Tara. Lahi na gyud na nga Kuya Doods ang akong nailhando. Kung sa una murag kag leon ka isog karon pa itoy-itoy na mga langka. Murag kag kiko nga nabuang og babae. Unsa ba naan ang Tara ba? Si Ate Glenda palang imuhang pilion. Di ka buhatan ni kingon ana. Asam ka mangita anak kuya oy nga gisundan kaniya sa Taiwan. Nya ikaw yang iyang tuyo jud diha. Naglisod-lisod siya panrabaho sa factory bisan og dili siya anad. Para lang jud nimo. Pero wa lang gani ka makikita niya bisag kausa lang. Ako pa manoon ang nasermonan Papa Joe sa ako ang manghod. Dito na ko na-realize nga angay na akong tawagan si Glenda o pangmustahon. Wa nang po siya ni text na ako sa akong phone. Wa ko'y contact nga nakasave kay gipang delete man tanan ni Tara. Ang ako pang sister ang nihatag na ko number nga to kang Glenda. Ako siyang gitawgan pero wa siya motubag kay she's at work kuno, night shift ang iyang duty. Nagpaabot ko sa reply. Mga 2:00 sa kadlawon diyang ni-reply si Glenda. Ikaw gyud ni Doods, basin imo na sa ning uyab ha nagpa-pretend nga ikaw. Ako ni wala diri sa Taiwan nga akong girlfriend ulit ng Pilipinas. Reply ko pa nga to niya. Pagkaibaw ni Glenda nga wala na si Tara, siya pa mismo ang nanawag nako. Hello Glenda, matod ko pa nga to niya. Hello Doods, tubag pa niya nako. Mabati gyud nako siyang tingog sa pikas linya nga excited ug malipayon nga nakipag-istorya diri kanako. Hay salamat kay ikaw magyuday ni. Grabe timong uyab kamaldita kaayo Iya kong gibaharan nga dili na ko mo kontak nimo kay ug buhaton kuno nako sulngon ko niya diri sa akong trabahoan ug bugnuon ko niya. Matod pa ni Glenda. Sorry kay ha nga ingon ana day yung gibuhat nimo. Di po na ako mabaso si Tara kay natulala naman siguro nga magselos siya. Tubag ko pa. Wala may magdugay kayo kistorya sa phone ni Glenda kay trabaho pa siya. Igo na siya nga nitawag nako during sa iyahang 15 minutes nga break. Nakonsensya ko sa gibuhat kang Glenda nga kay bawo na magyug ko nga ako ang iyang tuyo nganong naglisod-lisod siya siyang kagalingon magpanrabaho sa Taiwan. Pero uwa gani ko kapakita niya bisan og kausa. Pagkaugma, akong gitextan si Glenda. Magkita ta Glen. Text ko pa nga to niya. Ug ni-reply po siya nga kung magkapareho kuno ang among day off, magkita mi. So kaniya to magteksanay na minduhan ni Glenda. Pero naglibog ko kay ug ako siyang i-video call, iya mang i-cancel ang akong tawag. Ako pa'y nag-set up og time. Ako siyang giingnan nga willing ko nga moadto sa iyang dorm sa Taichung bahalag pila ka minutes lang para magkita lang yun mi. Okay ra. Pero daghan siyang balibad nako. Nga busy ko na siya, sige overtime, then kapoy na kayo kay night shift ang iyang schedule. So kan naabot siya og Taiwan. Pag-abot sa adlaw nga Domingo, niadto ko og city para musimba Papa Joe. Pero samtang naglakaw ko pa dong sa church nakagiko sa Watson unya napahunong ko sa akong paglakaw. Tunam ko nakita ang babae nga familiar kay nako. Nga bawat inches sa iyang lawas at first
Abi na kong kamayong lang ni Glenda ang babae. Mao nga ni second look ko. Kamayong ni Glenda? Sa kung nahuna pa, Papa Joe. Pero di ang akong itutukan og tama na mga babae, di ko pwedeng masayop nga si Glenda gyud. Nasya ko sa kausaban siyang porma. Puting ni nga niwang o puting ni niwanga sa iyahang lawas. Kung saan na kay straight kay ang buhok o shiny karon medyo kulot-kulot na o gipangko na lang ang taas niyang buhok. Unya, wa na gyud nako mailhin niya. Kay nagka-pimples naman og tama lang iyang naong. Nisud ko sa Watson og hinay nga niduol niya. Wa siya din makabantay nako kay busy man siya og pamili sa mga baligya sa Watsons. Glenda, matod ko pa ngadto niya. Niyangag siya nako og murag nakuratan sa diyang nakita siya nako, Papa Joe. Doods, naaligi ka diri. Medyo mawawan pa niyang tubag nako. Unya, gisuot dayon niya ang iyang face mask. Glenda, ako dapat ang mangutanan nimo. Ingon ka, overtime ka karon. Di amalagi ka sa hensyo. Na-cancel akong overtime niya. Gidalaman ko sa kong roommate. Basin ganahan daw kong amuarig hensyo. And I said, why not? Once nga sosyalon nga tao bisan asa ibutang, sosyalon gyud di ay gyapon. Di gyud mawa ang pagka-English speaking. Unya the way siya nga maglihok kay murag expensive ba, Papa Joe? Although gibugas in taon ng iyang naong, unya niwang na kayo og luspad pa ang panit. Gitutukan nako ang iyang niwang nga naong. Ang iyang lawas gikan sa ulo hangtod sa tiil, Papa Joe. Ayaw kong tutukig sama na Doods kay musamot kong ka-conscious. Matod pa niya, dungan sa pagtangtang niya sa iyang face mask. Nganong di man ka makikita nako sa nako Glenda, kung makig-video call ko nimo, imo lagi po i-cancel. Dito bag siya nako nga, angay pa ba nang ipangutana? Mawaw ko nimo Doods, oy. Nga makitaan ko nimo nga bati na kay kog naong. Gibugas kog taman diri, oy. Nya mura na kog kalag sa kaniwang. Glenn, kung laong na nangisgutan, wa may kausaban sa imong kagwapa. Ikaw pa maghihapon ang pinakagwapang babae nga ako nakaila sa tibuok na kong kinabuhi. Tinood yun akong gisulti niya, Papa Joe. Dili to burit, ha? She's really beautiful, man good. Angelic face, puti, hamis, o kutis. Nya, gikan pag yun na sa tiil, hanto na sa naong. Naluoy lang ko nga nagtanaw niya nga gibugas siya og taman sa naong do hamis gihapon ang panit siyang bukton pero puti kayo nga luspan. Kana ba murabag wa na gani kusog, wala na energy? Mga unta na, ako'y treat nimo. Agdapan nako niya, kay murag sa tanaw ko sa iyang lawas, murag wa na kaon. Ako siyang gidala sa McDonald's, nga mao'y akong nakitaan nga mas pinakalami nga kananan dito. Usa ka bucket fried chicken jud ang akong gi-order. Doon na pa'y burger o spaghetti. Dayon akong gidala sa may taas nga part sa McDo kay mas maayo sa taas. Wala kayo itaw nga nangaon. Dagana na Doods, uy, di man na mahurot nato. Matod pa niya nako. Ako ning gituyo para dadon nimo sa imong dorm. Kaon ba yan abot nimo ha? Ayaw pagutom Glenn. Nabalaka ko sa imong lawas. Tubag pa nako niya. Kuwang na lang ako siyang hungitan kay gamay ra kay siya kinanaan, Papa Joe. Mao din ni daot ka, di man ka mukaon. Usa na malay energy nimo kung trabaho ka, yan night shift para baka. Ni smile si Glenda nako. Wow. Mo na Doods nga akong nailhan kaniya to. Very concerned ug caring diri nako. I miss that gestures Doods, uy. So sweet. Gitanaw na ko siya taman samtang nagtimi-timi sa iyang hungit sa pagkaon ug sa kalit lang. Gibati ko nga murag dunay ni kusi sa akong kahiladman. Naluoy ko niya. Nakonsensya ko. Kay og dili patungod nako, waon ta siya magkalisod-lisod sa iyang kahimtang. Kapoy gud kayo inyong trabaho, Glenn. Pangutana ko pa niya. Kapoy sad pero kaya naman. Ang lisod lang kung ang pagkatuog kay syempre night shift unya ma-extend pag yun og sigig overtime 12 hours akong duty kada gabi. Inig out, kapoy na kayo mo, di na ko mukaon, diretso na lang kong katug. Mo na ni, gibugas kong tama ng akong naong, tubag pa niya. O dito, wa na yun ako mapugngi ang akong gustong isulti niya. Pauli na lang Pilipinas, Glenda. Ako'y bayad sa imong mabayaran sa breach of contract. Pero gitubag ko niya nga, og wow, ka-sweet, uy. Thanks but no thanks.
dako na kayo ng kwartahan nga matabang sa imong pamilya. Kaya ra lagi ni nako. Ako lang ning humanon akong kontrata. Tubag pa niya, Papa Joe. Nakaunaw na ako nga kung ako siyang sultihan nga muli ay napugko basin og muli pud siya. Mao nga ako na siyang sultihan sa tinuod. Glenn, hapit na ra ba ko mahimong papa. Nabugwak ni Glenda ang coke nga iyang giinom, Papa Joe. Ha? What? What do you mean hapit na kamay mong papa? Ako siyang gitubag. Si Tara, buntis, mo nga niuli siya Pilipinas. Nakita gyud akong pagkausab sa itsura ni Glenda, Papa Joe. Ni ginahawa og lawom, da ang pagpahupaw, unya niingon nga, kung mao na Doods, wa niyo gyud tay rason nga magkakita. Focus na lang ka sa imong mag-ina. Sige ha, muli na mi sa akong kauban kay matuog pa mi. Work na pud mi unyang gabi. Hinay pa nga tubag ni Glenda nako. Unya nitindog og nilakaw paingon siyang kauban nga nagpaabot niya. Igon lang ko sa pagsunod og tan-aw ni Glenda. Hangtod nga nawa siya sa kong pananaw. Gusto na ko siyang apason pero nakadawat og text gikan sa Pilipinas si Tara ang nag-text nako. Ug matod pa niya nga nakuha na niya ang result sa ultrasound og 3 months na daw ang iyang tiyan. Usarigi pasabot ana sa iyang balita nga ako ang papa sa iyahang gibuntis, Papa Joe. Of course, gibati nako ang kalipay nga papa nako. Ako nang gitawagan si Tara sa Pilipinas. Ako siyang giingnan nga muli nako para magpakasal mi kay gusto nako nga before matao ang bata, kasado namin duha. Ay lang sa usiki mong ibayad sa breach of contract, Doods. Uy, human na lang kontrata diya kay 1 year naman lang na. Kuan hinuon og okay nimo instead nga imong igasto sa kontrata sa pliti. Ipadala na lang ako ng kwarta kaya kinahanglan ko kwarta para sa akong pagbalik-balik sa doktor og mga vitamins, then mamalit na lang po ko og daan og mga gamit sa bata. Niuyon ko sa suggestion ni Tara kay kinsa may wa maginahanglan og kwarta. Dapat mag-save ko og money kay amahan ako. Mag-andam na ko sa gastuon sa iyang pagpanganak ug sa among umaabot nga kasal, Papa Joe. Tungod sa akong nag-umapaw nga kalipay o kaligayahan, Papa Joe, sa Tagalog pa. Nakalimtan ako si Glenda kay ni-focus na ko kang Tara. Sige og monitor niya sa Pilipinas kung okay ra ba siya, kung wa ba'y problema ang iyahang pagbuntis. Excited kay ko nga mahimong papa na gyud, Papa Joe. Regular po ang akong pagpadala og kwarta kang Tara. Ako pa ganing dublihon para siya na maoy motigom o ginay-hinay para sa iyahang pagpanganak. Kay di para ba ko kauli sa iyahang kabuwanan. Mayo nang ready ang tanan. Kung emergency lang. Kay di ra ba nato magtagna ang pagpanganak so sa kababae. Usahay na lang ko makatext ni Glenda para mangumusta niya. Ako siyang i-remind nga mukaon og daghan para dunay kusog. Mo reply raman po siya og okay and thanks. Mura na yung convo per me. Kay dili naman po kayo siya tig-reply nako. Siguro, naglikay siya kay kibaw naman siya nga magpakasal na si Tara kung muli na ko sa Pilipinas. Nilabay ang pila ka buwan o gibalitaan ko ni Tara nga nanganak na siya o lalaki ang among anak. Pwerte na kong lipaya, Papa Joe, gipadadaan dayan na kong kwarta si Tara nga dako-dako gyud nga kantidad kay matod pa niya. Si Sarian siya. Nisamot akong gibating kalipay din gipadadaan ko ni Tara og mga pictures sa among baby. Narelieve ko kay dili Korean looking ang baby. Usargi pasabot ana nga ako gyud ang amahan sa bata. Siyempre, dili na magyud malikayan nga magduda kay naman lagi na involved nga laing party. Ug kana mao ang iyang giangkon ako mismo nga fling-fling niya nga Koreano. Excited ako nga makakita sa personal sa ako ang anak. Naka-imagine ako nga mugakos og isayaw-sayaw ang akong baby. Ug tuod man niabot ang adlaw nga akong ipaabot ang akong paglarga pauli sa Pilipinas. Gipadadaan ako si Tara sa mga detalye sa akong biyahe. Before na ako gi-off ang akong cellphone para musakay sa eroplano, akong gi-check ang akong cellphone para kung why reply gikan ni Tara. Sa akong una-una, basin busy lang siya o gatiman sa among baby. Kabado kay ko dihang nitugdo na ang akong sakyan nga eroplano sa Mactan Airport. Wag yapon reply si Tara. Tanan ako mga text niya, di po siya makontak o di po nako matawagan. Igo ran ako gihapit ang akong mga gamit sa mua,
Then nilahos kog adto silang balay ni Tara kaya nakaibaw naman kog taga-asa siya. Nakaadto na ko sa ilaha sa una. Mas una pa gani ming nagkita sa iyang family kay Kang Tara. Naapas siya dito sa Taiwan sa una. Pag nabut na ko sa ilaha, ang mga igsuon ug igagaw lang ako naabtan ug natingala ko og asa si Tara. Dilargar ba siya Negros kuya? Tuwa silang mama ug ate sa lugar sa kong lola sa Negros. Matud pa sa iyang igsuon. Unsa? Pero nga naman nga nagsabot mamindaan nga sa akong pag-abot. Pangutana ko pa nila. O silang tanan, nagtinanaway na ako. Klaro kayo nga doon na sila'y gitago, Papa Joe. Usas mga igso ni Tara iningon ako nga, apasa lang nga address kuya o. Sure yun ko nga, masuko si ate na ako kay gitagan tigag address niya. Pero naluoy naman ko nimo. Dito, nisugod nagkapaspas ang pinitik sa akong dughan. Grabe ang kakulba ng gibati. Akong gipugos ug pangutana ang mga igsuon ug gigagaw ni Tara pero wag yun itugan. Instead, ningon na sila nga angay kuno ko nga makikistorya og klaro nga sa ilahang ate Tara. Nidali ko uli sa mua para magkuha og gamit para biyahe padung sa Negros. Bago pa gani ka nabot kuya, mulakaw na pug ka. Di ka interesado sa sitwasyon ni Ate Glenda? Pangutana pa sa kong igsuon na ako. Unya na lang na kay busy pa kay ko. Mas importante na ako ang mag-ina. Apaso na ko sa Negros tubag ko pa. First time ko nakatunob og Negros, Papa Joe. Gisunod lang nako ang mga instructions ako ang mga gipangutanan kung asang address nga nakasuwat sa mong papel. Nahimutang ang lugar sa usa ka medyo hilit, probinsya gyud kaayo ang dating. Unya ang balay nga ako ang naabtan kay ginama sa light materials. Murag maguwang nila gamay sa bahay kubo. Nga kanabang pirmi na tumakitaan sa mga pictures kanang sa elementarya pata nga mga libro. Pobre man kong kagikan o hantod ko ng pobre magyapon ko. Pero ang akong naabtan nga kahimtang sa gipuy-an nilang Tara, luoy gid kay tan-awon. Puno pagyapon ko sa pangutana kung anong nanglarga sila o gidalan nila ng anak nga wa magsulti nako. Tungod kay abli raman ang plywood nga pultahan sa gamay nga balay, wa na ko mangay-ayo og nidiretso na kog sud para makita raman pud nako sa gawas nga murag naitaw. Pagsuod na ko silang gamay nga sala, diha silang tanan nag-alirong ang mama ni Tara, si Tara o iyang lola. Dihay baby nga gihapinan og lampin samtang naghigda sa ilang sahog. Paglingin ni Tara sa putahan, porto niya kuyawa pagkakita nako nga murag nakakitag abat. Doods, kasi nagsulti ni mo nga nako diri. Maoy na dali niyang pangutanan nako. Ang imong sister, kay matod pa niya naluoy ko na siya nako. Ngano ka ha? Nganong naluoy mo siya nako, Tara? Lisod ko sa gamay nga balay og nilingkod sa kilid sa baby. Lami kayo ang tuog sa bata. Hinano kayo. Akong ikugos ang bata og tungod kay napukaw man ang iyang pagkatug, nihila kini og nibuka ang mga mata. Pagkakita gyud nako sa mga mata sa bata, Papa Joe, ambot lang nga murag naglain akong kabuhi. Unsaon nga? Insik man kay ang mata sa bata. Unya, samtang akong ikugos, wa jud ko na feel bitaw ka nang gitawag nila luksong dugo. Ako mismo nasayod nga lahira og naong ang bata. Wa naliwat na ako. Og wa po naliwat kang Tara. Chinese o Korean ang bata. Nga imposible kay nga mahimo na kong anak, Papa Joe. Naglibog ko kay ang gisend ni Tara na kong mga picture kay katong napako sa Taiwan kay lahi magnaong. Although makaingon ko nga maumaw rang dagway ang mga bata kung bagong natawo pero sure ko nga lahi ang yung gipadala nako nga litrato nga anak ko noon namo. Gikuha sa mama ni Tara ang baby nga akong gikugos kay nakabantay naman siya nga natulala ko samtang nagkugos sa bata. Klaro pod kaayo nga nadismaya ko kung giunsa ko pagbuang ni Tara. Ako ning gitubag si Tara og giingnan nga kung na kay gustong ikumpisal nako ba karon na. Isog pa na kong sulti niya. Wa na ko nagmain nga diha mi sa tubangan siyang mama og lola. Doods, ato lang tamang storya sa gawas. Matod pa ni Tara nga murag nagkurug sa kahadlok. No, dirita sa sud para may bawas mong mama og lola. Kung unsa ka, singhag ko pa nga to niya. Naghilak na si Tara niya to ako siyang gipatugan kung kinsa gyud ng anak ng bata. Pero wa siya mutubag. Sige siya hilak. Giusab na ko ang question niya. Ako ba'y amahan sa bata? Pangutana ko pa niya. Ugo niya nitubag siya.
Pinaagi siyang paglingo-lingo sa iyang ulo. Dili ko hilig og balikas pero nakapamalikas gid ko niya tong tungura, Papa Joe. Kinsa may malipay. Sorry, Doods. Maura yun na iyang nasulti na ako. Sorry. Maura na imong masulti na ako. Kailan naman unta ka. Samahan sa imuhang gibuntis pero nganong ako pa may imong gipangkon. Pinaagi sa paghilak ug putol-putol nga istorya ni tubag si Tara nako. Nabuhat ko na ang pagpangkon sa iyang gisabak kuno din nako diyang naripat siya. Wa na siya time pagsulti sa Koreano sa tinuod. Unya diyang naabot na siya Pilipinas, di na niya makontak ang Koreano. Nga amahan siyang anak. Ug last niyang nabalitaan, nibalik na kuno Korea. Unya, wa na siya kontak. Nagkinahanglan ko na siya kwarta. Og dihang nakitaan niya. Kung usa ko kapatay niya, Papa Joe, iya kong gigamit. Doble pa ang iyang nakuha. Kwarta og naluwas pod niya ang iyang dungog. Pero ang bakak, di yun magbunga og maayo. Mugawas man yun ang resibo. Ug mo na kato ang bata, mao na resibo nga, di yun nako anak. Pero iyang gipaangkon din ako. Lakip niyang gipaangkon nga, di ko na to. Ang picture nga yung ipada mao, ang baby na mo. Gibuhat ra daw to niya para di ko magduda. Nagsige hilak si Tara, nagpakiluoy nga pasayloon ako siya. Dudes, sige lang og dili ko ang papa aning baby, ipadayon na gyapon nato atong relasyon. Magpakasal ta, silbihan ti ka og mahalon ti ka isip akong bana. Ihatag na ko nimo tibuok nung kinabuhi, basta palabyon lang taning hitabua. Kausaram ko nakasala nimo, Dudes, og nabuntis pa. Pero kung dawaton gyapon ko nimo, magbuhatag ato ang baby. Pwede pa man, Dudes, di ba? Di ko makatuo siyang gipanulti, Papa Joe. Manggamitay, dispirada pa. Nitong higayon na, gamay lang kayo akong pagtanaw niya. Ako siyang itubag nga, Tara, bisan pa o ikaw na katapusang babae sa kalibutan, magpakamatay na lang ko. Ay nasigilak diha. Ibalik tong tanang kwarta na ko, bingang ipanghatag na ko nimo. Gitubag lang ko ni Tara nga wala na ko ang kwarta. Mao di ay nga nisibat siyang dali-dali sa adlaw sa akong pag-abot kay nahadlok kay sigurado magyud siya nga masakpan siya. Plano pa gyud ayon ta niya nga linglahon pa ko og ipakaon gihapon nako nga o ipaangkon lang gihapon nako nga ako alang gihapon tong baby. Pero gitambagan siya siyang pamilya nga sakto na ang pagpangilan kay mahibaw-an ra gihapon nako ang tanan. Ni promise si Tara nako nga iya kong bayaran almost 300,000 nga akong gihatag niya. Apil na ang akong savings sa Korea. Pagkaway po angod bayhana, ang kwarta nga akong gihatag niya, pinatuluan pa na akong singot, nag-antos kong trabaho sa laing nasod, pero igo ra niyang giscam, Papa Joe. Sa wapa ko mobiya dito sa ilaha, ako siyang giingnan nga, siguraduon yun nga mabayran yun ko niya. O dili, ako siyang ipatulfo, Papa Joe. Uso na di ay ang tulpo niya itong panahon na. So paminaw ko, mora na ibugtong pamaagi nga mabayran ko ni Tara. Imo kong pakuwawan sa TV, Dudes, pangutana pa niya na ako. Oh, mao gina. Mao nga bayri ko kay katong kwartaha para to sa akong himong pamilya, which is dili ikaw. Kay dili ka deserve. Matod ko pa nga to niya. Unya asa mong kung mangitag ibayad nimo, naibaw naman ka nga wa ko'y trabaho. Tubag pa niya. Ako pa siyang gingnan nga, problema na nimo. Asa ka mangitag kwarta. Mao gito yung giplano. Akong kontakon si Tolfo, pero diyang nauli na kong Cebu, doon ay laing nahibawan nga problema. Pag-abot na ako sa mua, walay tao. Naghuat pa kong pila ka oras o sa panabot si mama o ang igsuon. O kuya, kumusta yung mong anak? Liwat ni mo? Pangutana pa sa akong sister nga murag nakatagaan bas panghitabo. Gisultihan ako sila tanan about kang Tara o sa iyang anak. Pero wa na lang ako giapil ang party sa dakong kwarta nga nahukok ni Tara din nako. Kay murag uwaw na kaayo. Dito pa nang realize nga dili na ko makaya ang angkon sa tibuok ng pamilya unsa nakaha sa tibuok nasod. Di man din ako kaya nga mauwawan o mahibawan nila kung unsa ko kabugo, giskam tungod sa kong gugmas o sa kababae. Kamo di man damugikan, balik ko pa nga pangutanan nila sa akong mama o sa akong igsuon. Gikan mi sa ospital, kuya among giduo sa ating Glenda. Tubag pa sa akong manghod. Ha? Si Glenda na ospital? Kano saan siya nauli? Wala yung kibaw, ana. Sunod-sunod pa na akong pangutanan niya. O di ka makaibaw kay wala naman kay lae, wala may laing susi mong utok. Si muna si Tara ramang yun yung anak. Nga, scam di ay.
Gisulti sa kong manghod nga almost 1 month na nakauli si Tara kay gipapauli gyud siya sa ilahang agency kay di na siya fit to work sa klase sa iyang trabaho. Sige naman di siya makuyapan. Mubo na lang kuno kayo siya og hemoglobin. Anemic kuno ang sakit ni Glenda. Mura og kilat sa akong lihok kanigawa sa mga og giadto din ako ang hospital. Gingon sa akong pamilya nga asa dapit na admit si Glenda. Nidiritso na ko sa iyang room ug mayo kong naabtan ang iyang mama nga ni smile pagkakita nako og nigawas kay para mahatagan ko na may time nga magkaistorya mi ni Glenda. Natuhog pa siya, Doods, pabuta lang nga mumata. Matud pa sa iyang mama diri nako. Diyang wala na iyang mama, tuwa na sa room, o diha nang wala na ang iyang mama sa room ni Tara, hinay ko nga ni duol sa hospital bed, o gisudog na ako ang babae nga naginusara nga nagmahal na ako. Nidawat nako sa una sa tong wala pa ko ug nagpabiling gyapon bisan sa tanan niyang mga bati nga na-experience diri gikan nako. Nagsatag-satag sa pagpamalik sa kong panumduman ug yunsan nako niya ug yunsan nako siya pagsayon-sayon sa una. Mga insulto nga di makaon og iro tungod kay ako siyang gisilutan ug gituhuan ako nga sa siyang amahan ngadto sa kong amahan. Imagine, giapas ko niyang Taiwan, ni trabaho isip sa ka-factory worker para lang maduol na ako kay lagi. Ako man siyang giingnan nga kaniadto nga kung tinuod ka nga nagmahal na ako, apas ako. Og niapas ko siya, kanako, bisan pag wa gani mi nagkita dayon. Giaway pa siya tama ni Tara. Nagka-pimples ang iyang panit, siyang naong og na-anemic na sakit pagyud. Nagilak na ko nga nagsubsub sa kilid sa iyahang katri. Akong na-realize, unsa ko kabuang nga gibaliwala na ko ang babae nga mooy tinud-anay nga nagpakita og gugma og sakripisyo nako. Samtang naghilak ko, lihok ang kamot ni Glenda unya nitingog siya nako, Papa Joe. Doods, nganong imo man kong gilakan nga wa pa man ko mamatay. Hinay pa nga tingog ni Glenda. Pero maklaro gyud nga excited ka siya nga nako siyang tupad. Salamat sa imong pagbisita, Doods, ha. Happy kay ko. Nalang ko'y usa ka wish. Padayon pa ni Glenda. Ha, unsa man, isulti. Kay buhaton ako kutob sa kumahimo. Tubag ko pa. Pwede ba nga mag-acoustic ka og kadyot lang? Ganahalan ako ma-feel ang imong presence sa di pa ka ikasal og hingpit ug mawa na ako gyud sad sa hingpit. Ako siyang gigakos, pero hinay lang para di siya mabugat. Unya, akong gihup-huwap ang iyang buhok. Wow, ka-sweet ni mo, Doods. Uy, kinahanglan pagiday nga ma-hospital ko. Usa pa nako ni ma-experience og balik kining imong mga gestures nga imong gipa-feel nako sa una. Mao gyud ni ako mamingawan nimo, Doods. Daway nga ni gunit si Glenda sa kong mga bukton hugot kay Papa Joe nga murag di na gustong mubuhi. Pero totaod gibuhian ko niya og hinay nga gitukmon. Sige na, Doods. Okay na ko. Happy na ko. Balik na si mong asawa og anak. Don't worry about me. Okay na ko. Mamaayo ra ko. Inikaayo na ko mangita kog jowa og magpakasalsag ko para matuman ang akong dream in life nga mahimong usa ka inahan. Unsa ako pagsulti kang Glenda nga wa na mi si Tara. Di ko gusto nga pakalitan siya. Di ko mabiya nimo diri. Ari ra ko. Ako yung motiman nimo, Glenda. Matod ko pa niya. Wala. Dili na siya maghilabot nimo. Muna natubag niya, Papa Joe. Kay nangutan naman siya nako katong ningon ko nga di ko mobiya nimo nga unya kung buhaton nimo na basin ari na pud ko sa hospital sulngon atong Tara tubag pa niya. Sumoto na kaingon ko nga wala di na siya manghilabot nimo kay wala na mi. Matod ko pa dili daw siya mutuo, gi good time ra kuno nako siya kay abi man og nasakit siya. Ay basta wala na mi period. Kaya akong giskam. Unya ang inyong baby. Pangutana pa ni Glenda. Scam sa tong baby. Hubo ko pa nga tubag niya, Papa Joe, para mahilom lang siya. Kaya ako mismo di ko ginanisgutan ang ako ang pagkabugo o nagpabudol ko kang Tara.
Wala na magdaghan og pangutana si Glenda nako. Kay di na mo ganahan mo tubag basta about kang Tara. Hinuon akong i-focus ang akong time and effort sa pag-atiman niya. Wa na ko siya mubiya o wa ko mubiya niya sa iyang tapan. Ako'y ni-presentar niya nga mubantay niya 24/7. O mao to Papa Joe. Sa hospital bed ni Glenda, nagkatapok-tapok ang pamilya o pamilya ni Glenda. Nagkaistoryahanay sa mga past. Nagpinasayloay. And we all agreed nga ug unsa man gani natabo sa nangagi amo nantong kalintang sa dayon. Kay dito na mo napamatud-an unsa kagamhanan gyud ay ang gugma. Ang tinuod nga gugma murag tubig ba nga bisan kung saon nimo og sapong mangita gyud na siya og kalutsan. O kini mao ang nitabo sa mong relasyon ni Glenda. We were meant to be good, Papa Joe. Yes, nagbalik mi ni Glenda and last 2022 nagpakasal ming duha. Unya after pila ka buwan, nabuntis siya o gipanganak ang batang babae. Natuman gyud ang dream in life ni Glenda nga mahimong inahan gikan sa lalaki nga mo iyang love ever since the world began. According pa ni Glenda nga sa una pa niyang pagkakita nako niya tong teenager pa mi, kundiin magagian ko silang balay. Iya na daw gisaad siyang kagalingon nga dili siya manganak ug dili ako ang papa. Mao day nga kung todo ang iyang effort sa iyang gibuhat nga mabalik ang love nako ngadto niya. Usahay bitaw no makaingon ka o makaingon ko nga di ko deserve sa love ni Glenda. Nga grabe. Grabe ka dako. Kinsa ragug ko? I started nothing. I don't have anything pero gidawat ko niya. Kinsa ko? Muna rason nga mga ka-dear Papa Joe friends na ko diya nga naminaw karon. Nga kung nahibong mo nga lahi ang name nga akong gigamit. It's because I decided nga gamiton ang iyang real name nga Glenda. Subscriber po di siya nimo Papa Joe and right now nanami sa stage nga di na mahadlok magtago-tago og sekreto kay daghan naman sab ang nakahibaw. Daghang kayong salamat Papa Joe sa mga nag-comments, sa mga nag-atang sa part 2 and part 3 sa akong storya. Hinaut pa nga naa ramo tanan sa mga kahimtang tanan. Ug unta wish nako karong Pasko nga sama sa kuha, happy ending pud ang inyong istorya. Kini ang inyong ubos nga magtatampo, Doods. So there you go, mga ka-dear friends. Nahuman na gyud ang istorya ni Doods. Abi na ko napailaing part 4. Daghang tang nabasa nga mga comments nga nagingon nga ayaw na si Glenda, ayaw na baliki nga ni. Pero di gyud na to mahibaw-an ang twist sa storya sa kinabuhi sa tao. Sometimes ang buutan mahimong dautan para lang mahimong buutan pagbalik. So dunay rason kung nganong nahitabo ni o na-experience nimo ni sa imong kinabuhi labi na sa aspeto sa gugma. I'm sure na ka nagikilig diha. And I'm sure na kami nga sana all. Well, di na tumalikayan ron. Si Tara, kung pa to siya masayop, huwag doon na to yung chance nga mo text ni Doods, makaingon dito nga, I miss your body. O di ba? Familiar. Anyways, salamat. Kinisadag niyong ubos nga lagad. Papa Joe.